Makasi, daghang salamat. Mayong adlaw Pinoy sa tibok kalibutan. Labi na mga sugboano ng atong paborito. Ang mga bisda kaing dagko, mga binisaya. Diha sa Malaysia, Indonesia, o sa tibok yung kalibutan nga nagtanaw sa atong website. Kining adlaw, sumapa sa akong gisaad atong padayunon ang atong gihisgutan may tungod sa acute hemorrhagic pancreatitis. Nga maoy misakmit sa kinabuhi sa atong bantugang aktor. Ang mga balhibong kamot sa pancreatitis o bangungot sa Tagalog o urom sa Binisaya pa nga maoy mibawi sa kinabuhi ni atong bantugang aktor, si Rico yan. Nga mao palamay pagsaka sa og pagtungtong sa mga ang-ang sagdanan sa kabituunan. Karon atong reviewon makadyot. Una, ang atay gorilla ana mahimutang og nagbalabag sa ilawom sa may kuto-kuto sa tiyan sa luyo sa atong tungol. Ang pankreas madatugan sa estomago kung masudlan sa mga pagkaon ang tungol. Ang pankreas nagbugna og mga digestive enzymes gawas sa insulin o glucagon. Ang digestive enzymes mutipon og mosulod sa small intestine, pinaagi sa pancreatic duct aron sa paghili sa mga pagkaon nga mosulod sa tinae. Kining pancreatic duct mao'y usa sa dakong tumbukon atong tumbukon og maayo kay dinhi man muagi ang pancreatic digestive enzymes paingon sa duodenum ang small intestine. Ang pancreatic duct mojuin sa tumoy o mutipon sa tumoy sa common bile duct nga mauusay agianan sa apdo nga mutabang usab sa paghilis sa mga pagkaon diha sa duodenum o small intestine. Importante kaayo kini sa pagmugna sa pancreatitis. Sa mapananglitan, kung mubara ang gamayng gallstone sa distal common bile duct, mapil usab kabara ang pancreatic duct. Karon sugdan nako ang pagbatbat, pagtuki ug pagtukbil sa mekanismo sa acute hemorrhagic pancreatitis. Daghan kayong hinungdan sa pancreatitis. Usa, ang abdominal trauma o bunog. Kining kanta-kanta nga busog ang tiyan, nga maduot ang pancreas, pinaagi sa pagpangusog niya sa scuba diving nga moresulta sa pagkaduot sa iyang pancreas. Sa ato pa, matraumatized ang pancreas. Sunod, ang presensya sa alcohol. Madaghan o magamay nga inom sa wine, beer o any alcoholic drink. Magamay o madaghan, makaresulta ka na og anesthetic effect. Diin, dili ka na makabati kung nabusog na ba ang tiyan. Ma-anesthetized. So, wa na kay feeling, wa kay pagbati, di na kasakitan. Mao nga, sige lang gyapon kang kaon og daghan. Nga way undang-undang hangtod nga maduot og madatugan ang pancreas og maayo. Sunod, makita sa screen mga infections, ma-viral, ma-bacterial, sama sa mycoplasma virus, Coxsackie virus, hepatitis, mumps, ascaris, syphilis ug uban pa. Scorpion sting nga moresulta sa allergy ug infection. Basta magbantay mo niya ng scorpion kang pinakan sa scorpion. Unsay binisaya na. Then ang akong gidudahan sa hinungdan sa pancreatitis ni Rico mao ang obstructive type. Diin ang iyang estomago na distended ug maayo sa mga pagkaon nga miresulta og kaduot sa iyang pancreas. Therefore, dili na makaagi ang mga pancreatic digestive enzymes aron sa pagtipon og paghilis sa mga pagkaon didto sa small intestine. Sa ato pa, ang mga digestive enzymes ni Rico mipundo didto ra sa iyang kaugalingong pancreas. Sa diretsong pagkasulti, ang iyang kaugalingong pancreas mao na hinuoy gihilis sa iyang digestive enzymes. Usually kini mga sakita mahitabo kini during sleeping time. Mao na kini atong gitawag nga urom sa Binisaya o bangungot sa Tagalog. Ang biktima musyagit sa iyang katulugon, usually mahitabo sa gabi apan uwahin na.
ang pancreas gihilis o gikutkot sa iyang digestive enzymes. Dayon mobuto ug mohilis usab sa ubang parte sa tiyan nga gidaydayanan sa nagtubod nga mga pancreatic digestive enzymes. Mao kadto mga higala ang mekanismo sa hinungdan sa kamatayon, ang acute hemorrhagic pancreatitis. Sa mga good times, anaa gyud ka ng mga kinananay nga walay pugong-pugong nga ubanan pa sa mga alcoholic drinks sama sa beer, wine, and scotch, usahay tuba, labanog, o uban pang mga alcoholic drinks nga mao'y maka-anesthetize sa inyong stomach. Di na mo makabating na busog ba mo? Tungod sa presensya sa alcohol, ang tao dili na makabating nga daghan na di siyang nakaon. Tungod kay ang alcohol adto na may anesthetic effect. So dili na siya makabatsyag, di na makabating nga sobra na di ay ang kabusog sa mga pagkaon. Suma sa mga report sa newspaper nga nian ang gabi una, pwerte pag yun niyang kanta-kanta. Di na traumatize to. Gididikit pa niya ni adtong usa ka bata nga nagselebrar sa iyang birthday. Tingali bayag nakainom. Bisan gamay lang nga enough nga maka-anesthetize sa tiyan nga dili na siya makabati nga sobrang busog na di ay siya. Bisan tuod og ingnon ta maluoy masabta nga atong pasangilan nga nakainom, no? Pero usa lamang kana sa atong gibatbat apan dili pud ta siguro nakainom pa to siya og sa dili. So natulog si Rico nga perting busuga nga maunay hinungdan sa iyang bangungot o urom. Ang iyang pancreas na datugan sa mabugat nga may burot ug busog kaayo nga estomago nga nakaipit ug nakabara sa pancreatic ducts nga mao untay mugiya sa digestive enzymes paingon ngadto small intestine. So ang nahitabo ang iyang kaugalingon nga digestive enzymes maunay mihilis, miguba ug mikutkot sa iyang kaugalingong pancreas dili gyud maluwas ang tao, ang pasyente. Matud pa sa mga researchers sa Thailand, common kini sa mga young men. Sa Thailand alone, there were approximately 5,000 young men ang nabiktima between 1981 and 1997. Siguro, din sa Pilipinas, mas daghan pa siguro. Unfortunately, ang Department of Health wala gyud record. Suma pa sa mga newspaper nga atong nabasahan. Kung doon na magaling sila record, pahibalo ako kay aron ma-appeal ka na dinhi sa atong report sa atong mga katawhan. Kay usahay agianan naman na ako Department of Health pero lisod na kaay ta maka mo hapit pa ta dito kay busy man ta sa atong trabaho. Mo diretso man ta sa hospital, mo diretso sa clinic kay perting daghanan ang atong pasyente. So unsa may atong buhaton aron nga malikayan ang pancreatitis o urom o bangungot? Una, ayaw higda kung busog ka. Ikaduha, likay ang ilim ng makahubog. Ikatulo, ayaw pagpangusog mintras busog ka pa. Ikaupat, kung nabusog ka, brisk walking una, sa dili ka pamuhigda o matulog aron nga mahilis o muhius ang imong nagbusdik sa kabusog nga tiyan. Ikalima, sa mga parties o sa mga barkada, kontrolaha gyud ang imong kaugalingon sa pagkaon o inom. Ikaunom, kung busog ka, ayaw una og kanta-kanta kay matraumatize niya ang imong pancreas. Pahuway una, ayha ka mo kanta. Mao kadto ang atong ikaduhang hugna sa atong acute hemorrhagic pancreatitis. O karon adto kita sa atong balaanong kasulatan magagikan sa libro sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14 nga nag-ingon, hukman sa Dios ang tanan tang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini o dautan. Pagkanindot og dinhi kita kuto mahigala kini higala si Dr. Warfi Tupas Ingracia mo ginud apan kanunay gumingon ang lawas ganing mapasagaron magidakong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Maayong adlaw kaninyong mapasagar buhong sugbaanan sa tibuok kalibutan. Maayong adlaw og maapakabar. Baik